This is 97.3 Chance FM. Chance FM. 97.3 Chance FM. Broadcasting live from the city of Toledo, Cebu. The frequency 97.3. 97.3. The station Chance FM Radio. Chance FM Radio. The newest radio station in Toledo City, Cebu. Nindot ug ato nibay. Chance FM Radio. Chance FM Radio. FM Radio. Matud pa sa batida nga pilosoper nga si Socrates nga ang walay pamalandong nga tao dili angayan magpuyo sa kinabuhi. Busa na mugna kini nga programa Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Kauban si Brad Edgar Abella o si Brad Ray Navales. Inubanan sa ilang spiritual advisor Reverend Father Butch Senoron. Kapihan sa Lampara nga maghatag kanato sa maayong pundasyon nga espirituhanon sa atong isikatao, labi na sa atong mga lihok, pulong o buhat. Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Dinhi lamang sa 97.3 Chance FM Radio. Good morning mga igsoon ko diha ni Kristo. Ani anaw sab kining atong programa Kapihan sa Lampara. Bueno, niining higayuna karon adlaw nga Martes, buwan sa adlaw di aron nga Huwebes, buwan sa Disyembre 2 ang pitsa karon og nanimaho nagyong Pasko og usab kining maong okasyon mao ni nagpahinumdom nato nga ang Dios hapit na gyud mataw kay ato mang sa ulugon karong December 25 og sa gihapon nining higayuna naota nga magpadayon ta mangalia ta sa grasya sa Ginoo nga diin tagaan patag dugang kabaskog unya pasalamat gyud ta sa Dios sa iyang gihatag nato nga kinabuhi. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like. Og sa gyapon mga igsuon, balik ta sa atong programa Kapihan sa Lampara. Bueno, nakapasalamat naman ta sa Dios nga diin mao'y naghatag nato og kabaskog sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Og usab ato sang pasalamatan nga diin kita karon ni adinhi sa atong istasyon sa 97.3 Chance FM Radio nga diin nahimutang diri sa Lagkaw Bar and Restaurant nga diin gipanag-iya ni Engineer Jonas Alcomendras o ni Attorney Roquisa Alcomendras. Mapasalamaton ta nga kining atong stasyon dinhi sa maong Sibyaanan nga diin gitagaan tag maanindot nga lugar o niya antaw kaini dinha sa ato ang dakbayan sa poblasyon Toledo City diin kita nahimutang. Og sa gihapon pasalamatan gyud nato ang nagdumala dinhi sa ato ang istasyon sa Chance FM Radio nga diin
gidumala ni Mr. Nino Bilacora nga din siya maabi-abihon o maayo mo serbisyo sa atong mga igsuon. Kay kining atong Chance FM Radio din kita gigasahan unya kita usab muhatag sa atong panahon sa ato ang mga grasya usab nga dadawat ato ni i-share sa ato ang mga igsuon. Ug usab sa ato ang karon nga team of pastor diri sa ato ang parokya sa St. John di Sahagon Parish. Atong i-greet sila si Father Ricardo Cañete, ang team moderator diri sa ato ang parokya sa St. John di Sahagon. Ug usab inabaga nila ni Reverend Father Boots Signoron, Reverend Father Virgilio Dulyoso, Reverend Father Judy Jing Barit, o usab sa atong program director nga mao si Brad Ray Navalis sa gihapon. Ato ni silang iampo nga kanunay nga tagaan silang kabaskog sa ilang lawas, puno sa grasya, diin uban sa ilang pamilya o sa gihapon usab sa atong mga igsuon sa Lampara Catholic Charismatic Community o sa atong apostolado sa pag-ampo sa Sacred Heart of Jesus. Sa gihapon, kining ato ang Lampara Catholic Charismatic Community nagpadayon kini nga mihimo sa maong mga tahas, sa maong gimbuhaton sa community diin mag-ampo bisan tuod ni ining pandemic nga nasinati nato karon, dili nato ni sapayan kay nganuman ang ato ang Ginoo mao'y atong gialagaran. Mao bitaw nang kining ato ang Lampara Catholic Charismatic Community usani ka community nga gayayong sa atong mga igsuon nga diin tabangan nato sa pag-ampo niya, maghimo ta og phrasing, maghimo ta og liturgy of words. Mao ni ang maong gimbuhaton sa Lampara Catholic Charismatic nga diin maghiusa, magambahan sa pag-ampo sa pulong sa Dios o kining tanan ato ning sination sa atong kaugalingon matag usa. Unya i-apply gyud ni nato sa ato ang inadlaw-adlaw nga panginabuhi application sa maayong binuhatan. Kinahanglan do na gyud tay mapaubsanon nga kinaiya. Unya manggihatagon, mahigugmaon sa atong isigkataw. Unya mainampuon gyud. Mao ni ang gusto nga buhaton nato diin ang atong Dios malipay sa atong buhaton. Praising, action, o niya minaw ta sa pulong sa Dios nga diin ato ning masinati ang maong mga mensahe o niya ma-apply ni nato sa atong kaugalingon personal nga kinaiya o atong natural. Kinahanglan gayud nga naagyud ta anang mga butanga nga diin kita manggiluyon, manggihatagon, o niya mo-share ta sa atong isigkataw. Maunay importante nga bahin nga diin atong napanunod sa atong Ginoo. Mao na nga pasalamat ta sa Dios sa grasya sa kinabuhi nga atong nadawat karong buntaga o karong adlaw. Unya mintras nga diin mga pita ato gyuning pamalandungan unsay sunod natong pagabuhaton o niya ato gyuning ipangaliya sa Ginoo nga karong adlaw dili ta masipyat, dili ta malingla sa mga buhat sa kalibutan.
Mao ni ang importante gyud kay kining ato ang kaugalingon nagkinahanglan gyud ni guidance sa Ginoo. Kung wala ang Ginoo, di gyud ta kahimo. Kay dili gyud ta kahimo kay napuno gyud ta sa lingla sa kalibutanon nga dayan-dayan dinhi sa kalibutan kini usahay kita masukwahi sa atong mga gimbuhaton. like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Bueno, doon natay lain nga mga pahibalo ug mga adlaw, first Friday na. This September 3 mao ni ato ang schedule sa devotion of Sacred Heart of Jesus. Sa tanang mga apostolado sa pag-ampo sa Sacred Heart of Jesus ug mag-ambahan ta sa atong simbahan diin nga kita mangaliya, magdebosyon nga kining tanan nga mga nihamok nato nga mga problema dinhi karon sa tibok kalibutan, sa tibok Pilipinas, dinhi sa dakbayan sa Toledo usab. Ihamok ta ni ining sakit nga gihatag sa kalibutan. Kining sakit nga gihatag sa kalibutan iya ni sa kalibutanon kay ang Dios di gyud maghatag niya nato og sakit. Kay ang Dios naghatag nato kinabuhi, naghatag nato sa tanan nga mga butang, sa hangin, sa tubig nga atong mainom o sa hangin nga atong iginhawa. Onya kining kalibutan nga gigamhan ni Satanas dunasay nag-among-among. Ilabi na sa environment nato dinhi sa kalibutan, kining tanom, kining kabukiran, kining mga natural nga makita nato dinhi sa kalibutan nga gibuhat sa Dios nga kini mahimo natong talan-awon nga nindot o presko kaayo nga mga butang mahagap nato sa ato ang paginhawa. Mao ni nga kinahanglan mga igsuon ato gyud atimanon o kinahanglan gayud nga kining tanan amumahan nato, dili nato panamas-tamasan unya naamay mga kalibutanon nga kinaiya nga gigamhan ni Satanas binuangan ang ato ang kalibutan nga gihimo sa Ginoo. Mao na nga mag-ampot na sa tanan nga mga igsuon nato, iapil nato sa atong debosyon, iapil nato sa atong pag-ampo. Jesus, oh Jesus, Matud pa sa batida nga pilosoper nga si Socrates. Bueno mga igsuon, sa ato ang mga greetings sa atong mga igsuon usab nga nagkinahanglan nga ato gyud ning itimbaya sila kay naminaw ni kanato diin ang atong mga igsuon bisan unsa ka busy naagyoy panahon nga
maminaw gyud sa pulong sa Dios. Ato gyud ning sination kanunay ang maong mga minsay sa Dios maminaw gyud ta pirmi. O sa gihapon ato ding happy listening o happy viewing to all brothers and sisters in Christ to our live broadcast on this Lampara Community Channel TV with Streamline with Bugo Kibul and Toledo and 97.3 Chance FM Radio nga diin ang atong mga igsuon nga naminaw karon. Sila si Sister Marites Vizcaino Wilhelmsin o si Sister Norma Trosio Arnsin nga naa sa Norway karon. Happy listening, sister. Happy viewing. O usab ni Brad Moy Manabat nga naa karon sa iyang opisina nga nag-view usab siya sa iyahang peaceful nga opisina kay matawag tag peaceful ang opisina kung walay problema. O happy viewing usab ni Sister Cathy Rina diha sa Capitol o usab ni Brad Gili Autencio sa naa sa Sacred Heart Diocesan Parish ang atong presidente sa kinatibuk-an gyud diri sa Diocesan si Brad Hill. Good morning. Usab si Arnel Silyar diha sa DPWH. Good morning. O ni Sister Rebelino de la Cruz Tadiki. Good morning, Brad. O usab ni Ginny Caballero Hernani. Good morning, sister. O usab ni Sister Desiree Alahenio diha sa Sipaway, Barangay Luray. Good morning. O usab ni Brad J. Jada. Good morning. Usab ni Maria Fatima Toledo. Good morning, sister. Sister Nadi Bendiflor. Good morning. O usab ni Sister Pretzi kining batan-o natong igsuon nga naa sa luyo sa simbahan. Og usab si Sister Mercedes Puluyapoy. Good morning, sister. Og usab si Sister Heidi Lisa Rubin nga makugihon kaayo, maalagaron sa atong simbahan. Good morning. Og usab si Imelda Kanuog Paraiso. Sister, good morning. Usab si Brad Samuel Cinco diha sa Media 11 diha sa parokya sa Sacred Heart of Jesus sa Barangay Puog. O usab ni Sister Josepina Lunggakit. Good morning, sister. Usab si Father Marlito Binondo. Good morning, Father. O usab si Celia Lacarun. Good morning. O usab ni Sister Dorothy Ricablanca. O ni Flores Juan diha sa Dang Lungsod. Good morning. O usab sa atong program director nga naa karon sa iyang opisina. Dili man gyud siya ka lugar kay naa man siya sa opisina. Nagdala ni siya usa ka department nga diin iya gyud nga alagaran. O usab ni Sister Annie Lastimoso, Sister Merlinda Selma diha sa Talavera. Sister, good morning. O usab ni Juni John. Mi Honey John. O usab ni Brad Jojo Maybuyna. Good morning. O usab sa atong mga igsuon nga naa sa gawas sa nasod sa United States, sa Canada o sa tanan nga suok diha sa kalibutan sa Germany. Atong mga igsuon diha si Sister Anita and George Perez. Good morning. O usab ni Sister Elizabeth Sustino Maga Waldin. Good morning dia Sister Elizabeth. O usab ni
Sister Rebecca Stermland, Germany. Naani nagpuyo sa Germany. O usab ni Hinara Radores Taunis nga naa nagpuyo sa New Jersey, New York, or wa ko ka kuan gyud ning iyang specific nga Pinoy-anan kay ato ning makita nga nagsigi manig suroy-suroy gyud si Sister Ginara Radores. O gusab si Sister Imelda Discartin nga naa sa USA gihapon sa Florida. Og ni Engineer Bibi Ong diha sa Hipodromo, og si Bernadette Suarez, og usab si Oscar Bantula, Mario Pacaldo, Marining and Manuel Jula. Og usab si Brad Jimmy Daguya, mao ni siya atong manager diri sa Bugo Kibol, Toledo. Og mapasalamaton kayo ta diin gitagaan gyud dag mga pasilidad nga makahatod kita sa mensahe pinaagi sa Facebook o sa YouTube. Brad Jimmy Daguya o usab ni Tatay Dudong Limchua. Siguro kining ato ang live mahimo na sad ning ma-post diha sa Bugo Kibol Toledo. Og makita ta sa tanang mga kibol nga diin na link sa Bugo Kibol Toledo. Og sa gihapon si Brad Eli Ariati diay and family diha sa California, USA. Naabot na gyud ta didto. Sister Lilibet Dabon dito sa Norway. Og si Sister Norma Trucio Arnsin, og usab si Sister Marites Vizcaino Wilhelmsen. Og usab si Sister Nisi Pontreras Alahinyo, og si Sister Marlene Candilasa Kanuog, og usab sa ato yung founder nga kining lampara natuko dinhi sa ato ang parokya sa St. John de Sagon Parish, si Reverend Father John Junaurat. O usab ang atong igsoon usab si Gregorio John Libre. O usab di nato kalimtan Sister Aya, Lolita Aya. O usab ang atong igsoon nga si Sister Mary, Sister Rosa nga nagpuyo diri sa poblasyon. Good morning kanato. Bueno, nining higayuna sa tanan nga nag-birthday, sa tanan nga nihimo sa ilang anniversary. Good morning og happy anniversary og happy birthday natong tanan. Kratis, nga ang walay pamalandong nga tao, dili angayan, magpuyo sa kinabuhi. Busa na mugna kini nga programa. Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Og sa gihapon, na sipyata pagtuslok ni ini kay doon na may mga technical gyud nga atong pagahimuon, pero ato ning ibalik karong taod-taod. Mao na nga dinhi ning atong programa karon, hinaot pa unta nga sa kanunay mohimo ta sa kanunay og mga butang nga diin kini malipay gayud ang Ginoo kanato nga diin sa kanunay kinahanglan gayud nga ato gining buhaton matag karon og unya, kay mao man gyud ni gustong ipabuhat sa Dios kanato nga kita moampo niya, mahigugma niya, unya mo serbisyo ta niya, og ngadto sa atong isig katawo. Mao ni siya mga butang nga gustong ipaabot diri kanato nga kita mahimong maalagaron diha kaniya. Mao na mga igsoon, og sa gihapon padayon ta og ato ning pamilya. Change my heart, oh God, make it ever true.
Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Og mga igsoon, din hinasab nga muhimo na sadta og pagbasa sa santos nga ebanghelyo karong buntaga kay haron nga ato ning makuha ang mensahe sa Ginoo haron guide ni sa atong kinabuhi nga diin ni apatani ning kalibutan. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Samtang ilugay ang mga tao pagpaduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios, didto sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa ka niini ka sakayan nga iya ni Simon o gihangyo niya si Simon sa pagtudlo niini og pagduot niini og diyutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o tudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti, giingnan niya si Simon. Palawom kamo o itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii o wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Gitaktak ang mga pukot o hilabihan kadaghan sa isda ang ilang nakuha nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa, gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron muduol o mutabang kanila na nanuol ang mga laing mga kauban nga mananagat og ilang gipuno pag-ayo ang isda sa duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus og miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay nakasala ako." Natingala sila og ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila sa ni Santiago ug ni Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya mingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok. Sukad karon, managat ka na og mga tao." Og gidahik nila ang sakayan o gibiyaan ang tanang o misunod sila kang Hesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ni ining atong santos nga ebanghelyo nga gibasa, mga igsuon. Kini ang ebanghelyo karong adlaw, nagpahinumdum kanatong tanan sa atong pagtuo diha ni Kristo nga kita ni sanong sa iyang panawagan
pagsunod sa iyang gimbuhaton isip maalagaron sa tanang isig katao. Sa maong pagtulunan isip binunyagan diha sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ato nakarong nadawat ang maong kabilin ni Kristo Jesus o kini atong nadawat ang maong gasa sa bunyag. Saliga nato ang pagtulunan nga gibilin kanato diri sa Ebanghelyo ni San Lucas nga kining atong gibasa. Kining atong gibasa mga igsuon, atong pamalandungan kini nga diin kita duna gyud tay obligasyon sa Ginoo. Diin mihimo siya pagtudlo sa mga tawo nga nag-iyahay og punsisok sa iyang atubangan, mao na nga miadto siya sa sakayan nga diin walay tawo, unya nang hangyo siya ni Simon Pedro nga pagpaduso sa sakayan haron nga diin siya mapit unya didto mihimo siya sa pagpanudlo sa mga tao diin nga naminaw kaniya. Mao ni siya mga igsuon ang bahin nga diin mihatag siya sa pagtulunan nga ang Dios maghari na dinhis kalibutan. Unya gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita. Ngadtos mga kabus, gipadala ako niya aron pagsanyaw sa kagawasan. Ngadto sa mga binihag, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Mao ni siya mga pagtulunan nga iyang gihatag nga mensahe sa atong mga igsuon nga naminaw niya. Bueno, nining higayon na karon nga human siya og panudlo, human siya og paghatag og mga mensahe sa mga tao niadtong panahona. Miingon si Jesus kang Pedro, si Simon. Simon, itaktak, palawom kamo, itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Dinhi nga punto mga igsuon, ato ning pamalandungan ang gisulti ni Kristo. Kining pag-ingon niya, palawom kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Apan si Pedro miingon ni Jesus, magtutudlo, wala kami makakuha og mga isda nga diin kami namukot anang pagagabii. Pero nagsugo ka man nga itaktak among mga pukot, among itaktak. Mao ni siya nindot nga mensahe karon mga igsuon nga ato gining pamalandungan, ato ning palawman ang maong mensahe. Unya, itaktak ni Pedro kay gisugo man siya ni Kristo sa pagtaktak sa pukot, diha napuno ang isda sa pukot ug hapit magisi ang pukot. Unya kay pagbira nila kay hapit naman magisi ang pukot, nanawag sila og mga ubang mangingisda sa pagtabang niini. Karon mga igsuon, kining pukot tungod sa kadaghan hapit magisi og ilang gisud sa ilang sakayan, gipuno nila ang duha ka sakayan, hapit pa malunod sa ato pa. Mga igsuon kini, grasya kini sa mga tao nga diin witness ni Kristo ni adtong panahona. Karon kay witness man sila ni Kristo
ang buot nga ipasabot ni ana tungod sa kadaghan i-share ang mga grasya nga nakuha ni Pedro. Mao na nga ilang gikamay ang ilang mga kauban o gihatag ang ubang mga kuha. Mao ni pagpasabot, sharing of grace. Sharing sa tanang mga grasya nga nakuha sa mga mangingisda uban ni Pedro. Mao na nga mga igsuon, hinaot paunta og ma-apply sa din sa tong kinabuhi. Nga diin kita gigasahan, diin usab kita mo share sa atong kaugalingon, mga abot nga diin dili nato ato lang pahimuslan ang tanan, unya pagkahuman wa na adto lang sa lain nga mga butang. Mao na nga imbis ato ng sa atong kaugalingon taguan, atong i-share sa uban. Mao ni siya mensahe of sharing nga gipasabot sa Ginoo nga diin maminaw ka sa pulong sa Dios, onya daghan kag mga grasya nga moabot. Kay pangayuon gyud na nimo sa Ginoo ang grasya nga diin mangayo ta sa Ginoo nga tagaan ta og makaon, tagaan tag uban pang mga butang. Unya niabot naman, unya tungod sa kadaghan mo share gyud na sa atong isikataw. Mao ni pinakaimportanteng bahin nga diin gipakita sa Dios kining maong mga mensahe. Diin nakaambit naman silang tanan sa mga butang nga gihatag sa Dios, miingon ang Ginoo kang Pedro. Unya mingon si Sus kang Simon, ayaw kahadlok. Kay si Pedro miluhod man. Miingon si Pedro, ayaw duol ka nako Ginoo, kay makasasala ko. Kitang tanang mga tao dinis kalibutan makasasala. Pero nining higayon na karon gipakita ni Simon Pedro nga siya makasasala, miluhod sila. Kita usab muluhod ta kay kitang tanan makasasala man. Atong Panginoon sa Dios ang iyahang pagdihog kanato nga diin aron kita makasangyaw sa maayong balita. Kita kay dihuga naman pinaagi sa atong bunyag, mao ni karon nga kita naka-inherit na ta sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao ni mga igsoon, og sa gihapon muhimo ta sa mga butang nga diin makahatag tag pagsangyaw sa uban. Ngadto sa mga kabus nga kabus kaayo sa espirituhanon nga mga butang. Gipadala ko niya aron pagsangyaw sa kagawasan, aron pagpagawas sa ato ang kaugalingon sa sala gikan sa kalibutan. Mao ni pinakaimportanteng bahin nga ato ang pamalandungan ngadto sa mga binihag, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta nga diin kita nabuta ta sa bahandi nga diin atong natagamtaman karon. Mao na nga mga igsuon dinhi ning higayon na karon atong ablihan ang atong pananaw, mo share ta sa atong mga igsuon nga mga kabus nga diin nagkinahanglan, mo share ta sa atong pag-ampo mga igsuon sa nagkinahanglan karon sa pag-ampo nga diin sila maayo sa sakit sa ilang gihambin karon nga kining COVID mawala na. Mao ni siya ang mga butang nga gusto natong buhaton sa atong pangayon sa Ginoo. Pagpagawas sa mga dinaog-daog nga diin kita gidaog sa panuway dinhis kalibutan. Mao ni mga igsuon nga pinakaimportanteng bahin nga diin atong buhaton. Sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan nga diin kita gihimo kita, gi-anoint kita pinaagi sa bunyag, dunata natay authority
sa paghimo sa pagampo kung kita kanunay mukalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, musimba kanunay, kinahanglan gayud nga atong buhaton matag karon og unya nga mukalawat kita sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia nga diin pagahimuon sa mga pari nga panahon sa misa. Mauni siya pinakaimportanteng bahin mga igsoon haron nga kita maproteksyonan unya makapapahawa ta sa yawa nganuman sagrado man ta nga gibunyagan na nga diin nakakalawat na kita sa lawas ug dugo ni Kristo. Ay dili ni mahimo sa atong mga pari, mga igsuon kay gamay ra na sila. Kita giimbitar karon nga panahona nga diin ang Dios nag-imbitar kanato sumala sa ebanghelyo nga diin manglakaw kitang tanan og isangyaw ang pulong sa Dios. Mao ni siya mga igsuon ang gustong ipasabot sa Dios kanato. Hinaot pa unta mga igsuon nga karong panahona makapaamgo na kita og ato ning hinumduman, ato ni siyang hinumduman ang mga butang nga gihatag ni Kristo kanato. Mamalandong ta mga igsuon. Kay haron nga kita mahimong mahiusa sa Ginoo. Kay kita ragyoy makapawala sa yawa, sa kalibutan, kung kita pirmi mukalawat siyang lawas ug dugo nga diin naa sa santos nga Eucharistia. Unya dasigo na to atong mga igsuon, panimba mo, kalawat mo sa lawas ug dugo ni Kristo, diin kita binunyagan, dinhi masinati nato ang gahom sa Ginoo nga mugawas diri kanato, nga makapahawa ta sa mga demonyo, makapawa ta sa mga sakit o atong iampo ang atong mga igsuon nga nagkinahanglan sa atong panabang. Mao ni siya mga igsuon ang mga butang nga gustong buhaton nato nga pinaagi ni Kristo. Sa nga niya gidihugan ta, pinaagi sa bunyag, mukalawat ta sa iyang lawas ug dugo, kana siya nagtimailhan nga ang atong pagtuo hugot kaayo. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, change my heart, oh God, make it ever true. Bueno, balik ta sa to ang programa Kapihan sa Lampara. Niining higayon na mga igsoon, mamalandong ta sa tanan nato mga gimbuhaton niining adlaw karon. Og atong Panginoon sa Dios kanunay nga gayran ta niya
sa mga butang iya sa Ginoo. Dili ato ang kaugalingon. Kung ato ang kaugalingon, kita magbuutas ug unsay atong buhaton. Pero ug dunay guidance sa atong Ginoo, mao na nga mamalandong ta ug angay bang buhaton o dili ba. Makahimo ba tag mga maayo sa atong isig katawo o dili ba ta kahimo og maayo sa atong isig katawo. Mao nay pinaka-importante nga ato agyong hinumduman kining mga butang nga diin nga atong pagabuhaton kinahanglan gyud ubanan gyud is pag-ampo, pamalandong o usab atong hunanaon ang atong kaugalingon kon angay ba ni o dili nato buhaton. Mao na siya mga importanteng bahin nga diin mag-agad yun ta labawng makagagahom. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Bueno mga igsuon kining atong kapihan sa lampara kanunay gyud ni nga gipaminaw sa atong mga igsoon usab tungod sa pulong sa Dios. Kay diin kining atong programa gihimo ni nga tamdanan sa atong tagsa-tagsa nga kining minsay sa Dios dili ni ako iya ni sa Ginoo. Diin ako igo lang kong gahimo nini o usab naninguha ta nga diin kining mensahe mahimo unta nga guide sa atong pagkinabuhi. Ikaw ako sa atong kaugalingon kinahanglan nga mamalandong ta sa mensahe sa Dios kay kining ato ang paghigugma sa Dios kinahanglan gyud ni tinud-anay dili sa lingkapaw kay og nahigugma ka sa Dios tagaan jud ka tagaan ta og daghang mga butang nga diin kita makahimo niini. Tagaan jud ta og mga butang nga diin atong magamit kay niining ebanghelyo karon kung hugot ang atong pagtuo sa Dios tagaan ta sa mga butang nga para nato og kini atong i-share sa uban mga igsoon. Change my heart, oh God. May I be like you. Bueno mga igsoon sa uban nga mga instruction nato atong usbon nga ugmang anlawa dunay devotion of Sacred Heart of Jesus nga magambahan ta dito sa atong simbahan onya manimbata mangaliya ta og magdebosyon ta sa atong Sacred Heart of Jesus nga diin kita tabangan onya atong iampo ang atong mga igsuon nga nasakit na akaron sa tambalanan sa tanang mga tawo nga naghimo sa ilang trabaho nga atong iampo sila nga tagaan silang proteksyon o kita usab tagaan og taming nga diin dili makasulod kanato ang mga butang nga kalibutanon kining sakit nga mitakboy karon onya pangayo na to sa Ginoo tagaan ta og guide og unsaon paghandol sa maong sakit o gitagaan man ta og mga guide nga diin aron di ta masakit kini kunong moinom tag init matag buntag nga 4 ka beses mao bitaw ni nga nagpasalamat ta sa kapi nga diin gihatag kanato sa Chance FM nga diin makahatag kanatog kabaskog sa atong lawas ug usab pag-ampo gyud mao pinaka-importante nga diin kita mahimong hingpit nga diha sa ato ang
pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay og wala kay pagtuo, wala gyoy mo mahimo nga mga butang nga imposible kayo. Kumikan sa atong pagtuo, tinuod kini nga makaayo sa atong lawas, sa atong lawas o sa espirituhanon nga kinabuhi.